Gawas sa baha, nakasinati usab ang dakbayan sa Subo ug pagdahili sa yuta. Apil na ang bukirang barangay sa Sapagdako. Sayranta ang detalye ni ini sa report ni Alan Domingo. Napahag kining portion sa bukid nga nahimutang sa barangay sa Pangdako, Dakbayan, Sugbo. Nahitabo kini atol sa lawom nga kagabion tungod sa kusog nga pagbundak sa uwan. Matod sa mga mulupyo nga maabot sa 6 kabalay ang apektado sa landslide. Maay na lang kay nakahikling ang mga mulupyo sa wa pa kini mahitabo. Walay nadala ang mga apektadong mulupyo kay gisiguro nila ang ilang kinabuhi. Hagsaan siya og kanang mga bato og yuta dito yun sa sala niya sa kwarto sa mga bata. Wala mi gamit na nasalbar, wala mi napunit. Kuan namin higda namin ya den dunay ning bato nga ning anay ni hagsa ba. Nya mo to pagtan-aw na mo sa kuan ay dako ka siya nga bato. Nya nibangon niya kung bana gitan-aw niya pag flashlight niya dito sa bungtod ginana may yuta nga ning kuan. Mo to naog din mi wa mi da bisag unsa. Gawa sa mga balay nga naigo sa landslide aduna pausay mga Pinoy-anan nga giumbawan sa bukid. Samtang adunay usa ka balay nga nimutang sa taas nga bahin nga piligrong madalas pagdahili sa yuta. Aduna usay halapad nga landslide sa unahan nga bahin sa Sapagdako. Adunay unconfirmed report nga naay nakalas sa landslide din duna matud pay balay nga natabunan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.